Ata karon sa gimo nga dam ni Rizal. Good morning mga parikoy. First stop ato karon kay ang Dapitan Plaza. So ita mga parikoy sa ilang plaza. Nindot sa ding ilang simbahan, no? Ato na to. Wala ilang plaza. Niya kilid na sila simbahan sa Bris Dapitan. Suro ita mo. Okay, naay monument ni Dr. Rizal sa Loyo. Ito na to ang ilang simbahan. Mauni ang St. James Parish Church diri sa Dapitan. Usa ni ka historical spot kay anhi mosimba si Dr. Jose Rizal kada Domingo aron maminaw og misa. Isa sa iyang mga project mauning relief map of Mindanao nga naara gyud sa tubangan sa St. James Church. Gibase ginigikan sa Velarde map, iyan ang gihimo aron pagtudlo og history ug local geography sa taga Dapitan. That's our first stop, the plaza o kaning church nila. Padulong na ta sa atong next stop after sa plaza. Suro ita diri sa Dapitan mga parikoy. Meron ka mo park diri ga. Hindot no? Mga parikoy, ang atong next stop is diri sa Punto di Disembarco di Rizal in Dapitan. So, nakita ninyo naay mga estatwa rebulto nga na dito si Dr. Jose Rizal, kuyugan siya sa mga sundalo, na sila sa bangka. Ato na to. All right. So, makita sa ninyo diri beach ni siya, napa dito public beach. So ato na nato ang Punto di Disembarco di Rizal in Dapitan. Ako i-translate, i-Google Translate unsa nay pasabot niya sa Bisaya or English. Kada Rizal Disembarkation Point in Dapitan. Kita ninyo parikoy. Mga parikoy, ato na ta sa second stop nato, which is ang Rizal Shrine. Ato dito sa ikatulo na ni siya nga stop. So if you count the park ug ang church separately, mayon ning ikaupat nato nga stop diri sa Dapitan. Rizal Memorial Protected Landscape. Mao din eh. Maing buntag. Wala parking pira ma'am. Okay. Asa pud sir? Ato ra kasad ko mabayad. Dili ra. Diri ra. Pila sir? May pira ma'am motor. Okay. Ano sa kanang 55, dito kung manag ko 150. So mga parikoy, ang kumuari mo 20 pesos ra ang parking. Walay entrance fee. Ano na gina siya entrance fee hasta tao. Oo. Karon iwala lang ang entrance fee, parking fee na lang. Dagko na dito 30 pesos. Unsa ni siya diri sir? Murag forest? Pares ni siya sir. Ato ni strict protection zone dire sa PE. Protected area. Mga parikoy, mao na ni ang Rizal Shrine.
Daghan naglanggam dire. Today is Saturday. While kusog kay uwan sa Cebu, bagyo karon sa Cebu sa aghon na typhoon. Dire kay hayag kayo, nindot kay panahon init. Sabado niya nindot daghan kay mga tao karon. Napata dire mo ni ang main gate, casa, museum building, 9th century old tree na nasay casa. Kitchen ni Rizal, nasay dam dito sa taas. Casitas, Casa na pod, Canto del Viajero, ni Retiro Rock Amphitheater. Nawala man ako kuyog, mga pare ko asa na to? Tara di. Mao nang museum, ang una na itong adtuan kay usa sa mga balay dire no. Balay ni Rizal. Sa bus papa usa ni mga balay diri sa Rizal Shrine. Kung madunggan ninyo, daghan kayog mga langgam, crickets nga gatingog. It's because katong gingon ni Kuya, protected area na siya diha. Wala rin ni entrance fee diri. Ang nabayaran ra nato is 20 pesos sa motor. Let's go! Casa Residencia, bahay tahanan. Replica of the house constructed in Talisay by Rizal. He lived here from March 1893 to July 31, 1896. 10 seconds na daw. Sama ni. After sa balay ni Rizal, according sa map na doy dam sa babaw ato, try na to gadto. Patubig sa Talisay. Itinayo ni Rizal noong 1895 sa tulong ng kaniyang mga mag-aaral. Talisay Water System. Mo ni ang dam. Wala na ray tubig. Wala na, hubas. Nay gamay kani. So, mo na yung dam niya ari mo awas. Dito mo awas ang tubig no. Diya. Iyara ning yuta tanan dire. Ya. Padung na dito sa dagat. Yan ning yuta tanan dire. Karon sa gobyerno daw ni. Ang iyang gipalit ani is nadagan ra niya sa lottery ticket. Ang pagdalaw ni Valenzuela sa dapitan. So niari si Dr. Pio Valenzuela aron katipunero ni siya. Ipaibaw niya nga unsay plano sa katipunan no. Niya ni supak si Dr. Jose Rizal. Ingon siya nga di pa daw ready. So mo ni asa man ni si Dr. Pio? Kani niya mo ni si Dr. Rizal. Unsay sunod na to content. So makita ninyo, daplin rin siya sa dagat. Dito, dagat na to dito. Muna ang last na lang kasa nga pa namo masudlan. Ani ang Casa Redonda or bahay na bilog or octagonal house. Lahi ra man ang bahay na bilog og kuan octagonal. Check na to kung octagonal ba. 1 2 3 4 5 6 7 ug 8. Sakto, octagonal house. Before mo yung uli, hapit sa museum nila dire no? Museum. Muna ang museo ni Jose Rizal. Pwede may shout out sir.
Shout out. Yay! Join us yung main campus. Melody. Dalawa sa original na damit ni Rizal. Mo yung pantulog na damit, kopya ng mapa ng lupain ni Rizal. Nakuman na ta sa tour sa Rizal Shrine. Target nato is by evening maabot na ta sa Cagayan de Oro or CDO. Lahos kami dito sa munisipyo sa Aurora. Wow! Amazing! Tara na sa Cagayan de Oro. Yay! Naratay Whistle Bird.